Nagumsa man ka diri. Galing na ako nangita ni mo dito. Nang luod ko? Ano nang luod man ka? Wala mong kuy wow na sandal. Han? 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 Yatin tulog man si Mr. Lim. Hana! Han? Oh, unsa man? Han? Unsa man? Nagumsa man ka dira, be! Sa muka budoy? Be! Nagumsa man ka diri. Galing na ako nangita ni mo dito. Nang luod ko? Ano nang luod man ka? Na, wow naman imong buhok ko. Gipariban beta ka itong naingadlaw. Ano nang luod ka? Wala mong kuy wow na sandal. Mabalik na ko sa trabaho. Tapos wala ko'y suoton. Pero wow naman imong buhok. Wala nalagyan akong buhok pero wala ko'y wow na sandal. So gusto ka guwaw nga sandal? Sige na, mamalit ang tagwaw nga sandal ta. Tara na. Dili na mang luod, dali na. Daghan ha? Daghan, pila ka bukay mong gusto nga wow nga sandal. Wow. To? Tara. Hugaw na imong nina. Oh, wow, pud bayan ni pagpalit. Tara. Sa muka, ay nasing mugot-mugot. Mamalit naman tagwaw nga sandal nimo na nagalta diri sa mall gani. Ay nasing mugot, smile bili, tampalit ron, smile. Oh, smile, tarong smile. Oh, ha? Balik na ta. Ikaw na sa akin dire para tapunan ako yung mga lubot. Pwede na ano na ko. Naghanap, sagpila yung gusto paliton. Basta ka ng pinakabarato lang. Nagwapo kayo siya ko? Unsa man di itong paliton? Sandal o bag? Unsa paliton to? Sandal o bag? Sandal o bag? Ini ka sandal lang. Tara na. Ibutang na. Laina yun yung mamili mga babae. Uy, kailangan kayo mga kori-korion. Talaga po kayong dress, oh. Yan po ni ba? Pero taas na tayo yan sayat. Siguro mga dahil. Sandal man itong paliton. Dili man dress. Tara. Kan kanay dili. Kan kanay dili. Kaya dili. Nice na po siya. Nya kanan nato dito na. Ano na lang. Pinaka gusto mamili o tigutro. Ana na. Ito pag sir. Kala, 36 ang size. Nya, happy na ka. Yes. Dili na ka mangluod. Kako subay ako sa. Please don't bring. Nakaramay na. Sayak. Gusto mo mangmuran, gusto mo. Kana, sure na ka na. Dili luwag sa mga. Dili na. Sige. Nya, happy na ka. Pili ka mahayan, hindi ang pinga, di ka pasagan, di ka binukangan. Ang mga kuyakat sa imong tanan, sa lisod ang buhatong para di lang biyatan. Nya, napalitan naman ta ka sa mga sandal, duha ka buok. Nang luod pa ka? Wala na. Wala na ka ng load. Happy na ang baby. Happy na. Kiss daw, be. Naraman day na. Tara. Ay, Bi. Saan ba? Natoy laming nga kananan dito, Bi ba? Si kananan. Nay namin nga kananan dito ka ng lechon. Be, wala man ta ni anhi sa mall para magpalit og lechon. Ni anhi ta para magpalit sa imong sandal. Mo na ka ng lechon nimo sunod na. Tara na, ali na. Be. Oh no. Atay nang luod na puto siyan.